hantod sigag paminaw sa uban nga lisura na mayuha ng kontrahay patay pildi ko ani. Mayo ko no kay na mo na first nga to sa una. Alam mo ba ni pinakamaayo sa ilahang group. Hantod maminaw ka na. Nagunaw na jud ang lisod. Pero hantod musuko lang ka. Bahalag mahi pa na sila. Basin mo daog ka. Kabang mo sa story sa Baki, no? Kabang mo sa story sa Baki. Kanudong ka na dyan? Baki. Story sa Baki? Wa. Kunti sa mga Baki? Nari baki kontes. Wala. Huwag mo kadungan ka ng konti sa Baki. Nay konti sa mga Baki. Then ang kontes kay ang unang makasaka ibabaw sa kahoy. Ningon na ang gatong leader sa Baki. Sige karon atong pilihon ang pinakamaayo nga Baki sa atong lugar. Kung kinsa ang pinaka unang muabot sa ibabaw sa kahoy, mao'y pinakamayong Baki. So contestant mga batanon, mga tiguang tan-aw ra. Ang mga tiguang sila inon disura na. Kita mga Baki gihimo ta aron maglangoy-langoy sa tubig ug maguntol-untol sa yuta pero wa ta gihimo aron mukat-kat sa kahoy. Sakto na? So daghan kay mga tao ni mga tao mga Baki ganingon. Bitaw isura na. Isura na. Ug samtang nagstorya ang mga Baki nga tiguang nga lisura no naminaw pud ang mga bata nga Baki. So ningon na ang leader sa Baki, ready? Start. So naguntol-untol na, di ba? Baki maguntol-untol na sila. Pag-untol-untol nila, pag pilit nila sa kahoy, pak. Napoy mo pilit lain siya likod, pak. Napagilaing mo pilit sa likod, pak. Pislat ang nasuna-guna. ang mga Baki nga nga pislat niingon bitaw lisod bitaw gid ni. Pero na yung Baki nga bright man. Pag umanya gana, wa siya ni munong din na. Nidritso siya lukso. Pag umanya gana, di siya muhunong. Mudritso siya lukso sa ibabaw sa kahoy. Nandun na yung Baki nga nakaabot sa mga sanga. Pag abot sa sanga, kusog mo ng hangin. Pareha ka ron ba? Kusog ng hangin, no? Ningon ang mga tiguang ng Baki. Patay, delikado kaya. Kaya iniglukso ni mo, flat man ta mga Baki. Flat man na sila, di ba? Mahuyop siya sa hangin, mapalit. Di ba? So tuod man, nagalungog ng mga Baki ng mga batanon, pag lukso nila, iguyop sa hangin, so dirim lukso. Pag anak, kuyop sa hangin, wad! Lukso na po sa wad! Napay lukso, mama! Sa kinsa naging panawag, nangapalig ang mga Baki. Kung kato nangapalig ni Ingon, bitaw no, bisura di ane, pero na yung Baki nga bright. Kung asa gikan ng hangin, nato siya mulukso. Ipalit siya balik sa kahoy. Kung dirigi ka ng hangin, nato sa siya mulukso. Aron mapalit siya balik sa kahoy. So naay mga Baki nga nakaabot sa mga ibabaw nga sanga. Ni uwan bitaw. Ningon din mga tiguang mga Baki. Wa na, samot na kalisod. Kay slide man ang kahoy basta-basta. So, samtang nagbuldak ang uwan, niya sige lukso-lukso ang mga Baki, pag-ana sa Baki sa sanga, di na mo pilit ang ilahang kamot. Napay nilukso pag-ana niya. Yan po na siya, ano na mo, nakasalangit, tagad. Daghan kayo nga tagak. Daghan kayo nga tagak. O gato mga nga tagak ningon, bitaw, lisura bitawani. Pero na yung Baki nga niabot si Baba. Niabot siya sa kinaibabuan sa kahoy. So, gipangutahan na siya. Kung sa'y sikrito ni mo, nganong niabot ka sa ibabaw? Kabaw mo siya yan, Baba? Yung siya. Ha? Itong Baki kay bungol. Kung tungkol kay bungol siya, wa siya kadungog na ningon ng mga tiguang lisura na eh. Wa siya kabaw nga lisod dito. Wa siya naguna-una nga lisod to. Nilukso lang siya. Niabot lang siya sa ibabaw. Wala siya kabaw nga lisod day ang kumuhangin. Wala siya naguna-una nga lisod day kung mag-uwan, slide ba di ay. Basta nangiyahan, untol-untol lang siya padung sa babaw. Kaya hantod sigag paminaw sa uban nga lisura na mayuha ng kontrahay patay pildi ko ani. Mayo kuno kay na mo na first nga to sa una. Alam mo ba ni pinakamaayo sa ilahang group.
Hantod maminaw ka na, nagunaw na jud ang lisod. Pero hantod musuko lang ka. Bahalag may pa na sila. Basin mo daog ka. Pero kinahanglan ka mo training gyapon. Kaya kung balikon, pildim kayo mo nag-training mo no? Oh. Kung saan ka nag-training sa? Lagi